guys, majang buntag. Ug karon adlawng Bernes, pitsa 18, buwan sa Marso 2022. Ug karon guys, ug kami gikan ning simba uban sa mga apo ni amin ning agi aning Kapitolyo. Ya, kami karon dinhi sa Garcia Park, guys. Ang mga apo mau ka labyo. Ang mga apo guys. Ano guys, agang mga apo guys. Paghinay. What's up? Hi guys. Nandot ka dari guys, laaga na ha. Dili mo dagan. Sa mi adto sa duaanan guys. Dili mo dagan, love you. Magduza na kuno pud sila adto ani ang Garcia Park ani guys. Dagan mag-jogging ani. Guys, kuno. Nama si Lucas guys. O, di ana may dari guys sa may dujanan. Pag sila biye pud na. Love you. Love you. Mau kan love you. Love you. Love you. Alam mo guys, love you. Hi, love you. Be? Kurta. Okay. Ay, delikado na maipit. Habog na, mahog mo ha pag hinay. Okay. Ganahan sila ari guys. Mo nilang ganahan mo simbay nagiuli. Ari mo hapit sa Garcia Park. Kami po dari sa Rojan. Eh, piinit ya buntag pa. Ha? Ay nang gi-jogging guys. Oh. Uli nami guys. Hi guys, diyan na may ari. Magi na po mi sa NBI daghang tao. Daghang tao ari guys. Sa NBI. Wala plin Lucas. Wala guys, daghang tao NBI. Wala plin. Guys, NBI daghang tao.